Hello, Lavi! So today, nag-andam ko para sa Argao Opening Fiesta Parade. Ugma na siya guys. So naay mga stickers na akong giandam para ihatag po nato together with the candies na atong gipang andam for our Argawanons na mu tan-aw ugma sa parade. So natay Mentos, natay Max, lain-lain na flavor sa Max, nay orange, naay menthol o another Mentos guys. Then naatay Monami o lami ka ng Monami, tamis ka na siya. Then naputay Max na honey lemon, naputay fresh, lalain-lain og flavor. Alright. So excited na ba mo ugma sa ato ang parade guys? Actually daghan kay ming Argao vloggers na mo attend sa parade. Dili gid mo attend, mo join sa parade. Proudly joining the Argao Fiesta Opening Parade. So mo na guys, maura gyud ni akong video today. I'm just showing you that I'm preparing already and I'm excited for tomorrow's parade, guys. Daghan kayo tag mga kauban. Actually, cluster 14 unta me, but I think there was a typo sa gi-post nila na mga clusters nya. Nawagtang me, guys. So, ako nang gi-contact ang chairman sa parade and aware na sila kung asa may iput tomorrow. So atangimi nami sa cluster 16 ugma after mi sa mga taga BHW. So before mi sa mga fraternities. So atangi lang mo na gipanghabo na nako sud sa bag. So atangi ugma ginagmay ra gyud ni mga candies na among ipanghatag no lingaw-lingaw ra gyud ni ato guys ha kay wala man ni gi-sponsor guys. Sponsored pa ni daghan unta kay ni. Well anyway, kutob ra gyud sa makaya so mo na gipanghabo na nako mga candy sud sa bag. Giling-giling na nato later, igiling-giling. O na siya guys. So, thank you so much for watching this video and I hope to see you tomorrow sa Argao Fiesta Opening Parade. Thank you so much for your support, lovies. Na ako yung mga stickers and mga candies. Duo lang if ganahan mo. Thank you so much and have a great day.